meow, meow. Quack, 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 quack. Oy, kaperte, god ka sayo, kung di mong wakwaka ka. Hala, ayo pagbuot. Pipila na ka mga netizens ang napalingaw ug napakatawa kaniya gumikan sa mga content creation sa TikTok. Siya si Nerf Opina o naila nga si pambansang kaperte kinsa usa ka tinunan ug lubad nga taga Bukidnon. Usa siya sa mga kahinamang content creator sa TikTok, gumikan siya makalingaw nga personalidad. O gumikan niini, nakaani siya og libuan ka mga views, positive comments, daghang mga shares ug mga likes. So mga kaperte, andaman ang inyong mga kagalingon kay ato siya makauban karong buntaga dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga atong makauban ang giilang pambansang perte all the way from Bukidnon. Let's all welcome Nerf Opina. Mayong buntag, Nerf, ug welcome dinhi sa GMA Regional TV Live. Hello, mayong buntag sa tanang nato mga viewers sa GMA Regional TV and also to all my followers nga nagtanaw karon ato ang mga perties. Hello, mayong buntag sa inyong tanan. Congratulations, Nerf, kay ubay-ubay na gayud ka mga netizens ang mi-like, mi-share, comment og nalingaw sa imuhang mga videos. How do you feel about this, Nerf? Sige, tarong ha, gay picture. Smile, ay, smile. Kana, okay, kilid. Sige, alihok. Sunod post, kilid na pod pikas. Kana, merisi. Kay, di mang mabayad og utang. Sir, pwede ba't kag-filter, sir? Hoy, filter. Kung mo nang gina mo na gina. Di pwede. Nawa naman gina mo na halos sa rejob niya. Well, first of all, I really feel so grateful and mapasalamaton kaayo ko sa tanan nga mga nisuporta sa kuha. Wala lang gid ako damhang ang sa una nga pabuang-buang. It turns out into a good platform to spread positivity and happiness to each and everyone. Usa ka sa baka nagsugod sa pag-create og content online ug nganong mga pasiaw ang imuhang gustong ipakita? Finally, naanak kong Korea! Wak sa Pilipinas, abot ang Korea without visa, o di ba? Magsanaol na po diri ang wala takdan, na deserve kay nako ni. Sarapit balay lang Jungkook. But actually, I started doing vlogs or doing funny content started in the year of 2019. So, kana siya nga time is na ako sa Davao, ana nga time nga mga tuiga. So, on the following years, nagpadayon ko sa kuang pagkabuang, pag-alok-aloka. So, finally, right now, daghan kayo mga tawa ni suporta sa kuang. Kaning imuhang pagka-pretty sa dili Yes. pa ka na himong pambansang pretty. Unsa man jud tinuod name nimo, Nerf? Okay, so saan yung name reveal? Pwede. Okay. Ang kuang tinood yun nga name is, actually, I have a trivia sa kuang Nerf. Dili gina siya Nerf. Actually, it's Nerfy. So, kay mo ang balihon ang Nerfy nga pangalan, di ba? Usa kay sa ng bali-bali nga name sa Facebook. So, nakiuso na pod ko ato. So, kay mo balihon ang Nerfy nga pangalan, it turns out into F-Friend. So, that is my real name, F-Friend. Wow, thank you sa pa-name reveal din ha, Nerf. Yes. So, F-friend day ka kaniadto. The Okay, Nerf makaron. okay ning imuhang social media name, kini imuhang title na Pambansang Pretty. Nganong gitawag man pug ka nga Pambansang Pretty? Ako ang mga followers nila nagsugod ana kay actually sa katong mga videos ako kanang viral yun, most nga mga expressions nga akong ginagamit dito is halaferty. Nerf, doon na basag kay mga gipang idolo nga mga content creators and of course kinsa usab ang gusto nimong maka-collab in the future. Actually, daghan kag ipang idolog yun ng mga content creator and sila po ako ang ihugutan po og kusog og inspirasyon sa paghimo og vlog. And one of my greatest idol din is sa kanang vlogging is si Telma, si Telms, no? And I'm really looking forward na makakollaborate po si Telma, which is high demand po din siya sa akong mga followers sa TikTok and sa Facebook, na unta daw makakollab ang halaperty. Oh, ay okay. Pwede na mahitabo. And this time, Nerf, pangutana sa kadaghanan. Aduna by love life si Pretty? Actually, charing lang. Okay, si Pretty karon is very single and very available. Pero ikaw, Nerf, komedyante ka, atubangan sa camera, pinaagi sa imuhang mga content. Pero kinsa pud ka, likod sa camera, how do you describe yourself?
Si Nerf Unipo or si Perty sa likod sa camera is a type of person which is very family-oriented, goal-driven nga tao. So, daghan ko pangandoy sa akong kinabuhi nga gusto na ako matupad in the near future. Therefore, gapaning kamot gyud ko, ga double time ko, dili lamang para sa akong kagalingon, but also to my whole family. Okay, si Panapos, Nerf, usay mensahe nimo para sa to ang mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. So mga kapuso nga nagtanaw karong buntaga, thank you so much, and especially sa mga supporters nako sa Facebook, talang social media accounts nako. Thank you so much for all the love and to support sa inyong pambansang Perty. And kanunay lang yun ta magpinerty sa kinabuhi. Thank you, and mahal ko kayong tanan. Thank you! Okay, thank you, sab kanimo, Perty. Thank you so much. Thank you so much!